Good morning guys. May ata diri karon sa yuta ang atong giangkon. Hay. Grabe, init. Mananom ta karon og kanang mangga pero di ko kabalo siya. Unsang klase nga mangga basta lami. Lami niya siya guys. Ug mahinog og hilaw, lami siya. Di siya aslom. Pag hinog siya, tamis kaayo. Yan ang isa ka mangga guys. Taas na niya siya guys. Kaya tanom na siya. Limpyohin na guys. Kaya wala na yung mukhang lugar diha guys. Ay guys, tay. Ayang ko ba? Buog na, mabuog. Ha? Kani pohon amo ang tukuran og payag guys. Pohon, kaloyan sa Ginoo guys. Mabuog jud siya karon guys ay. Magtanom sa miuna og mangga bago magtabas-tabas kay wala time, gamay lang ang time. Diretso na. Alas eh. Napaya po. Ayun tayo. Speed po. Pwede si Cherry sila ba? Tayo po ba? Ikot. Hindi pilaki rin ay. Oh. Bulak. Sige pa. Ikaw na pud mag-retouch. May wala ba dito? Kaya